Sustainable Development Goals Code 9, Industry, Innovation, and Infrastructure. Ang katuyuan sa pagpalambo sa industriya o infrastruktura usa ka bilinhon nga aksyon para sa pagkabot sa kalambuan tabok sa tibuok kalibutan. Ang pag-awhag sa tanan, usa ka dakong tabang sa pag-abot sa utumong sa pagpalambo sa eksklusibo. Ni ang pagbugna o pagtukod sa industrial, inobasyon o infrastruktura. Bisan unsa nga profesyon ang naaning mo karon. Ikaw makatabang sa pagpalambo sa SDG 9 ang tanang matang sa pagpalambo sa infrastruktura pinaagi sa siyentipiko. Naghatag og dugang tabang sa ekonomiya para sa pag-apli og dugang oportunidad sa negosyo. Pinartiray sa mga serbisyo o pag-ubos sa supply chain disruptions. Ing bahin ang industriya nakatabang sa pag-apli og dugang mga oportunidad sa tanang katawo. Para sa trabaho ug abag sa mga kinahanglanong katilingban. Dili lamang usa ka matang sa pagpanindot, kundi pagpalambo sa tanang mga kaayuhan para sa pag-usbong sa kalibutan. Pinaagi usab sa teknolohiya, kitang tanan, matagaan ug oportunidad. Sa pagpadali sa komunikasyon ug akses sa tanang paghitabo sa kalibutan. Usa ikaw Ang imong positibong aksyon makahatag og bisan anam-anam nga pagpalambo. pinaagi niini ang positibong resulta makahatag og pag-develop sa sustainability. Sama sa pagpalambo sa teknolohiya Limpyo nga tubig ug health facilities nga mohatag og alibyo sa tanang sakit pinaagi niining SDG 9. Ubani kami sa pagkabot o pagtuman sa maayong tumong sa SDG 9 para atong makabot usab ang overall health sa tanang aspeto dinhi mismo sa kalibutan nga atong gilakwan. Daghang salamat.